Maayong adlaw kaninyong tanan dinha, maayong hapon kaninyong tanan, maayong gabi kaninyong tanan, maayong buntag kaninyong tanan. O kung haimon dapita karon naminaw, gusto lang kong maghatag og dakong respetar ninyo. So, kumusta man mong tanan karon dinha? Sa dili pa kita magsugod, akong isulti nga magpasalamat kita sa atong amahan nga nakatuon gihapon kita sa iyang pulong. Daghang salamat sa BJMP Giholingan City, daghang salamat sa mitabang nga kining atong pagtuon sa pulong sa Ginoo may mong successful. So usa kita magsugod atong hangyon ang atong Ginoo nga mao'y magpataliwala, mao'y sentro sa atong pagtuon karon. Atong iduko ang atong ulo og ipiyong ang atong mga mata og magampo kita. Amahan namo nga langitnon, daghang salamat nga ikaw ang nahigugma kanamo, nga ikaw ang nagpakamatay aron nga kami adunay kaluwasan. Ginoo, samtang magtuon kami karon, hinaot pa unta nga ang Holy Spirit mao'y mag-abri sa among kasing-kasing. Hinaot pa unta nga kini magamit namo kini mga principles, mga prinsipyo nga among gitun-an karon. Ginoo, hangyo usab kami nga hinaot pa unta nga mahibawa namo kung unsa katong mga idolo, mga idols namo, unsa may pinaka-importante sa among kinabuhi. Gusto namo, O Lord, nga ikaw ang pinaka-sentro sa among kinabuhi. Hinaot pa unta nga magauban ka kanamo karon sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Usa kita magsugod, mga amigo dinha sa Pilipinas o sa ubang lugar, o ako mga paryente din sa Canada, mag-review kita sa Kapitulo 10. Wala nato nahuman ang Kapitulo 10, sa tunga-tunga lang ta last week. So karon we will try our best nga atong mahuman ni. Pero usa kita magsugod sa pinaka-main lesson, mag-review kita kung unsay atong gitunan sa usang semana. This is chapter 10, Kapitulo 10 ni siya. So, kung abrihan ninyo inyong Bible, sa Bag-ong Tugon, nahibalo mo nga ang Bible gibahin sa duha, Old Testament, New Testament, Karaang Tugon o Bagong Tugon. So, sa panahon ni Jesucristo, ang kinabuhi niya naa sa Bagong Tugon. O so atong tunaan sa sinulat ni Marcos. Kadaghanan sa mga gisulat ni Marcos gikuha niya ni San Pedro. So kadaghanan sa mga information may tungod sa atong Ginoong Jesucristo, gikuha ni San Pedro. So wala sa paglangay-langay mo, abri na kita sa Kapitulo 10. Sa Bible, Matthew, Mark. So Matthew, Marcos, ikaduha. Okay, mag-review kita kung unsay atong gitunan sa usang semana. Gikan sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 12, si Jesus nagtulo may tungod sa pakigbulag. Diri sa among lugar, sa Canada, sa Amerika o sa Europe, ang divorce, ang pagbulag, common kaayo. Ang sa tulo ka mga gikasal nga moingong I do, mga kadaghanan moingon na silang I'm through with you, nahuman ako nimo. Tungod kay daghang problema kung mag-asawa ka, kung wala ang Ginoo. So, si Jesus nagtudlo may tungod sa pakigbulag, sa divorce. Dili niya akong idea, kundi kini ang gitulo sa atong Ginoong Jesucristo. Gikan sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 12, atong makita dito nga mga Fariseo,
mga relihiyoso nga mga tao nga kontra nila si Jesus. Kay ang ilang power gamay na lang, kay kadaghanan sa mga tao misunod naman sa atong Ginoong Kristo. So gusto gyud nilang bikton si Jesus aron nga mapriso o mapatay nila ang atong Ginoong Kristo. So nangutana sila. Pangutana nila kung nagtugot ba ang ilang balaod, mga balaod sa mga Hudiyo, sa pagbulag sa ilang asawa? May usas mga question. Ang explanation ni Jesus, miingon siya sa pagbuhat sa tao dinhi sa kalibutan, ang intensyon sa atong Ginoo nga walay magbulag. Ang duha, ang bana o asawa, mutapot sila nga mahimong usa. Ang magtiayon mahimong usa, kinahanglan nga dili bulagon sa tao. Apan tungod sa sala, ang gusto sa Ginoo, daghan nga dili gusto. Gusto sa Ginoo, gusto sa tao, diferensya. Pero ang ideal, ang gusto gyud sa Ginoo nga dili magbulag. Ako nahibalo ako daghang mangutana. O kung ang bana palahubog, o kung ang bana kastiguon gikan sa bulangan, gikan sa pag-inom, pag-abot sa bahay kulataw ng asawa, unsa mahimo ana? Or nayo sa kabana nga tapulan kaayo. O nayo sa kabana nga drug addict. What would you do? Unsa may imong himuon? So kining tanan lisod ni kayo. Apan ang intensyon sa atong Ginoo nga dili magbulag. So mas maayo gyud kung mangita ka og asawa kanang Kristohanon nga mituo sa prinsipyo sa atong Ginoo. Then from there gikan dito moadto ta sa bersikulo 13 hangtod 16. Gipanalanginan ni Jesus ang bata. Gikuha ni Jesus ang bata. Naghatag siya example. Ang iyang mga tinunan miingon, "Hey, ayaw mo dol rin, nagsamok-samok lang mo." Apan miingon si Jesus, "Tugti ang mga bata ang moduol kanako." Unsa iyang giingon, iyang gihimo nga example ang bata. Picture. Miingon siya, walay makaadto sa gingharian si Ginoo kung dili mahisama ni ining bata. Dili bot ipasabot nga mahimong bata mahisama like this child. So unsa may bot ipasabot ni Jesus? Unsa may kinaiya sa bata? Ang bata misalig sa iyang amahan, sa iyang ginikanan. Nagkinahanglan siya tabang ang pagkaon niya, ang supply, nagkinahanglan siya sa iyang amahan, sa iyang ginikanan. Ang mga gitudlo sa iyang ginikanan, mutuo ang mga bata. Mao nay gusto sa atong Ginoo sa iyang pagtudlo nga gihimong example ang bata nga kinahanglan mao nay attitude sa mga tao nga moadto sa gingharian, nga makaadto sa gingharian sa langit. Attitude nga gikinahanglan nato ang atong Ginoo. Nga ang blessings gikan sa atong Ginoo nga kita musunod sa iyang pulong. So mao nay mga principle nga iyang gihatag. And then sa versikulo 17 hangtod sa 31 sa atong review, istorya may tungod sa dato. Gikan ni sa versikulo 17 hangtod sa 31. May usa ka dato nga miduol ni Jesus. Ang iyang pangutana, importante kayo ni kay mao po ni atong pangutana. Mao ni inyong pangutana usab. Ang pangutana niya sa dato kung unsaon pagsulod sa gingharian sa langit. Di ba importante kayo ni? Makaingon mo, makasulod kami sa gingharian sa langit kung kami miyembro sa usa ka relihiyon. Mao ba nay gisulti ni Jesus?
tan-aw nato sa atong review. Miingon siya, ako ang tanan nga napulo ka sugo, ako nang nahimo. Bisan sa bata pa ko, ako nang gisunod yun ang napulo ka sugo. Atong hinumduman nga siya sa dihang gipangutana si Jesus, unsa man ang sugo sa Ginoo gyud. Si Jesus ang mitubag. Ingon siya, higugmaon nimo ang Ginoo lamang. Ikaduha, higugmaon nimo ang isig katawo. So mao ginay pinaka-basic principle sa napulo ka sugo. Gugma sa Ginoo sa taas o gugma sa mga tao. So tan-aw nato kung unsa may mahitabo. Apan sa dihang miingon ning tao nga natuman niya ang tanan nga mga sugo, kamo dinha sa BJMP, natuman ba ninyo ang tanang sugo? Sa ako wala na ako matuman, daghang kong sala. So tan-aw nato kay bisag usa ka tawo walay makatuman sa napulo ka sugo. So atong lantawon, apan sa dihang nakita ni Jesus ang iyang kasing-kasing, unsay sulod sa iyang kasing-kasing? Aduna siya'y Ginoo. Nakita ni Jesus nga iyang kasing-kasing, adunay Ginoo, adunay idol, adunay pinaka-importante sa iyang kasing-kasing. Unsa man ang iyang bahandi, ang iyang kwarta. Nakita daw ni Jesus. Miingon si Jesus, mitubag sa iyang pangutana, sa pangutana sa dato. Nga kung gusto kang makaadto sa gingharian sa Ginoo, kung gusto ka, if you want to be a follower, kung ikaw gustong sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo, iyang giingnan ang dato. Lakaw, ibaligya nimo ang imong kabtangan o balik kanako. Wow! Ibaligya, imagine hunaw-na nga ibaligya nimo ang imong kabtangan. Ngano man miingon man ni Jesus? Kay nakita niya nga ang kabtangan niya maoy iyang Ginoo, maoy nagdumala sa iyang kasing-kasing. Dili ang paghigugma sa isig katawo. Di ba? Ang principle sa napulo ka sugo mao nga higugmao ng Ginoo. Una gyud, higugmao ng Ginoo. Kining tawhana, wala niya gihigugma ang Ginoo sa iyang kasing-kasing, dili pinaka first place, dili pinaka bida sa iyang kasing-kasing. Wala ang Ginoo, wala nagkontrol sa iyang kasing-kasing. Hinunua, gikontrol siya sa kwarta. Usay makaingon kita nga, lisod day ang dato, ang kwarta, dili day maayo. Dili. Wala miingon si Jesus nga ang tanan, kung dili lisod lang, kung ang kwarta, dili lang kwarta, kung dili bisag unsa, bisag kinsa ang magdumala sa imong kasing-kasing, mao na imong idol, mao na imong Ginoo. Pananglitan ang imong profesyon, ang imong negosyo, ang imong sports. Pananglitan ako, gusto kong siging magdulag tennis. Karon kung mao na pinaka-importante sa akong kinabuhi, mao na akong Ginoo. So mao ni kay milakaw unsay nahitabo sa bata, milakaw siya sa dato, milakaw siya. Paglakaw niya, kay dili niya mabaligi ang kabtangan. Dili niya mabiyaan ang pinaka-importante sa kinabuhi. So milakaw siya. Very sad. Unta, nakita niya nga ang tinuod nga bahandi
mao kining tawo nga nagatubang kaniya. Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang tinuod nga bahandi. Kay unsa may imong himuon sa bahandi nimo karon dinhi? Unsa may imong himuon sa daghang kwarta nimo o gwapong sakyanan nimo? Gwapo ang imong balay kung walay Ginoo. Kanang mga butang ingon ana temporary, transient, lumalabay lamang. Dili mo lungtan nagdugay. Apan ang atong relasyon sa atong Ginoo hangtod sa kahangturan. So maunay gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Karon moadto na kita sa atong leksyon, sa atong ipadayon na nato ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Magsugod kita sa Kapitulo 10, versikulo 32. Guys, naana mo na 32. Aha. Okay, basahon na to verse by verse. Ang title diri sa binisaya, gipasidaan ni Jesus ang iyang kamatayon sa ikatulong higayon. Versikulo 32, basahon na to. Sa didto na sila sa dalan padulong sa Jerusalem, naguna si Jesus sa iyang mga tinunan. Nagsunod sila, daghang mga tao nga moadto sa Jerusalem kay ang dakong fiesta Passover moagi na. Duol na kayo. So sa dalan paingon sa Jericho, daghang kayo. Pero sa grupo ni Jesus, sa iyang mga disipulo siyang naguna. Sa dito na sila sa dalan padulong sa Jerusalem, naguna si Jesus sa iyang mga tinunan. Natingala sila pag-ayo og nangahadlok. Dili si Jesus ang nahadlok, kundi ang iyang mga disipulo. Ngano man siguro nga nangahadlok, natingala sila ang mga disipulo. Nganong mahadlok? Tungod kay nahibalo sila nga daghang mga pangulo sa relihiyon sa mga Hudiyo nga gusto sila nga patyon, gusto silang prisuhon. Daghang mga leadership sa relihiyon nila nasuko, adunay daghang plano. So sila, natingala sila, ug nganong moadto man ta didto. Kung naay kalayo, dili kita magpaduol kay mapaso. So, and then, natingala sila nganong moadto didto. O nahadlok sila. Imagine kung kuhaon sa mga Jewish leadership ang ilang kinabuhi. So mahadlok pud ta. Bisan ako naman siguro mahadlok. Natingala sila sa pag-ayo og nangahadlok ang mga tao og nga nagsunod ang mga disipulo. Gipundok na usab ni Jesus sila. Nahibaw ni Jesus kung unsang ilang problema. Og ang napulog duha katinunan o gisultihan niya sila unsa may giingon ni Jesus, bahin sa mga butang nga mahitabo kaniya. Ikatulo nang giingon ni Jesus nga unsa mahitabo nako. Pero sila wala gid sila makatuo. Nga ang ilang leader patyon wala sila makasabot nga mianhi ang atong Ginoong Hesukristo para nga ihatag ang iyang kinabuhi aron nga maluwas kita. Wala sila makahibalo nga ang tradisyon nila, ang ilang sistema sa relihiyon, dili makaluwas. Kundili ang dugo lang sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong pagtuo, pagsalig kaniya, ang makaluwas kanato. Versikulo 23, miingon si Jesus, pamati kamo. So, importante kayo ng pulong niya, pamati, this is very important. Ako, nagtudlo kong tennis diri. Daghang mga bata, 30, 40. So, daghan. So, kadaghanan, kung na ako'y itudlo, ako silang tigumon, muingong ko dayon. Guys, listen up.
Kay mga bata dili kay motoso mo akong patasan ug jutay ang akong tingog ug miingko, listen up. Na ako'y itudlo ninyo nga importante kayo. Si Jesus usab mingon sa iyang mga disipulo, pamati, listen, paminaw. Mingon siya, nagpadulong kita sa Jerusalem og ang anak sa tawo itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari o sa mga magtutudlo sa balaod. Human nila siya sa kamatayon o hukman nila siya sa kamatayon o unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Ako na ning gisulti ninyo sa previous sa uban nga pagtuon nato, may tungod ni ining siguro mangutana mo, o nganong si Jesus miingon man nga anak sa tawo? 69 ka beses, 69 times sa New Testament sa Bagong Tugon nga si Jesus mi-claim siya, miingon siya nga siya ang anak sa tawo. Bantayan ninyo nga ang anak sa tawo capital letter. Kung capital letter, kini buot ipasabot nga kinahanglan dakong respeta ni anang pulong, o ang ubang translation moingon nga kana Ginoo. Makapungutana mo, unsa man ang anak sa tawo? Unsa man ang anak sa tawo? Hain man na gikan. Kini gikan ni sa libro nga Daniel sa chapter 7 nga didto ang amahan, ang Ginoo naglingkod sa iyang trono. Nakita ni Daniel nga dinay usa ka tawo, miingon siya sama sa anak sa tawo nga miduol sa amahan, sa Ginoo. O kini siya gihatagan og tanang mga tawo kinahanglang mo worship niya. Tanang mga tao, tanang mga nasyon, o tanang mga lingwahe mutahod og musimba kaniya. Og gihatagan siya gingharian nga dili molubad, gingharian nga mulungtad sa kahangturan, everlasting nga gingharian nga dili maguba. Miingon si Jesus, ako mauna ako ang gihatagan og gahom sa amahan. So maunay 69 times sa New Testament nga miingon si Jesus, ako ang anak sa tawo. Anyways, otro na ako, pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem og ang anak sa tawo itugyan ngadto sa kadagkuan. Iyan ang gihatagan og warning nga adunay matabo kanako nga ang pagsugod na sa iyang marcha paingon didto sa lubnganan sa cross, nagsugod na. So iyang gusto nilang ma-encourage ang mga disipulo nga dili sila makublaan sa mahitabuon niya. Miingon, may sumpay pagani si Jesus, miingon siya, bugal-bugalan nila siya, ludan, latuson, ug unya patyon. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. So iyan ang giingnan ang iyang mga disipulo kung unsay mahitabo kaniya. Kay worried man sila kayo, nakublaan sila. Versikulo 35. So, mautoy usa ka sitwasyon. Onya, so importante kayo ang gisulti ni Jesus. Really, really important kaayo. Onya, si Santiago, sa in English James, og si San Juan, dili ni si San Juan nga nagbautismo ni Jesus, pero si San Juan nga usa sa mga disipulo, nga anak ni Zebedeo, midol kang Jesus og miingon, magtutudlo.
aduna kami ipubuhat kanimo. Aduna sila ihangyo sa atong Ginoong Kristo. 36, mingon si Jesus, unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Jesus kanila. 37, mitubag sila, mao ni gihangyo nila. Kung molingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, buti pasabot sa langit, sa balay sa Ginoo, miingon sila, palingkura kami uban kanimo. Palingkura kaming duha. Uban kanimo. Kung adunay trono, sila ang maglingkod sa likod sa tuo sa wala. Ang usa sa imong tuo o ang usa sa imong wala. Bot ipasabot nga gusto silang adunay posisyon didto sa langit. Maayo ba na? 38, miingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnon? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga akong bunyagan? Unsa may bot ni pasabot ni Jesus niini? Makainom ba kamo sa kupa? Ang bot niyang ipasabot nga ang iyang himuon nga mag-antos, magsakripisyo, magpalansang sa cross, miingin siya, kaya ba ninyo na? Kung gusto mo mahimong leader, kaya ba ninyo na? Kanang giingon nga bunyag, pariha lang na siyang duha. Nga mga pag-antos, kaya ba? Miingon sa 39, kining duha ka buok, oo, mitubag sila. Wala ko kay balok kung ila ba yung gihuna-huna ang gisulti ni Jesus, ang pangutana ni Jesus, ila ba ning nakasulod ba yun sa ilang kasing-kasing nga mo na'y buot ipasabot ni Jesus. Mingon din silang, oo, kaya na mo na. Sa akong paglantaw, sa akong interpretasyon ani, wala sila makasabot. Apan, sa wala na si Jesus, sa kining mga disipulo, nagsabwag na sa maayong balita sa ubang lugar, sa India, Africa, sa Egypt, o sa ubang pang lugar, dito nila nasabta. Ilang gihatag ang ilang kinabuhi. Dito sila makasabot na kung unsay bot ipasabot nga makainom ba mo sa kopa. Mingon si Jesus kanila, makainom ba gayud kamo sa kupa nga akong imnon, o makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. 40, apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag ni ining mga dapita ngadto sa gitagan-an ni ini. Si Jesus mingon, kaysa iyang paglantaw, positional, sa posisyon niya, sa dinhi siya sa kalibutan, ang iyang gisulti nga ang Ginoo ang responsable, ang Ginoong Amahan, samtang dinhi pa siya sa kalibutan. Apan, in a couple of months, sa pagka maybe 3 o 4 ka bulan, si Jesus muadto na sa langit. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinunan, nakabati siya sa wala ko kay balog gihonghong nila ba ni or wala ba, pero nakabati sila nga kining duha gustong makaposisyon. Sa pagkabati ni ini sa napulo ka tinunan, nangasuko sila kan Santiago ug kang San Juan. Versikulo 12. Tungod niini, gipadol ni Jesus silang tanan o giingnan. Karon si Jesus naghatag prinsipyo. Prinsipyo unsaon nga mahimong leader. Mao ni atong bantayan. Miingon si Jesus, nasayod kamo nga ang mga namunuan sa mga tao naghari kanila og ang mga pangulo nagmando kanila. Buti pasabot nga dinhi sa kalibutan
nga ang mga sikat, ang mga pangulo mao'y musugo sa mga servant. Sila magsugo o magkuha kag kape o hugasa ang kasilyas o magluto ka. So maunay mga pangulo musugo. Ako nahibalo pug ko niini kay dinhay gamay sa unang panahon nga opisyal pa ko sa barko, musugo pod mi. Sa among pagkaon naay muhatod og pagkaon didto namo. Moingon ming gusto kog tubig, naay muhatag og tubig. Gusto kog sudan, naay muhatag sudan. Gusto ko nga palihog limpyo sa akong kwarto. Kay maunay among gi-practice sa opisyal sa barko. So bisag sa mao nang mingon si Jesus nga maunay leadership dinhi sa kalibutan. Apan miingon siya. Apan sa 48:3, apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kung kamo mga disipulo, mingon si Jesus, kung kamong gusto mag-leader, gusto kamong magsikat, unsay giingon? Kung usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Maunay principle ni Jesus. Na kung gusto kang mahimong labaw, kung gusto kang mahimong leader, kinahanglan nga ikaw mag-alagad. So matingala mo nga akong leader, akong pangulo, nganuman nga ako ang mag-alagad. Mao nay gihatag ni Jesucristo sa mga disipulo niya. Na kung gusto mo magsikat, kinahanglan mag-alagad mo. Mag-alagad mo. Maunay kiniaya sa maayong leader, mag-alagad. Kadaghanang mga leader, wala sila makasabot ni anang prinsipyo ha. Pero ang principle sa atong Ginoong Jesucristo nga kung gusto kang magsikat, maging pangulo, mag-alagad ka. Mga 44 na katuig siguro ang milabay sa pag-anhin ako dinhi sa Canada. Dinhay usa ka tawo nga akong nahibalagan. Akong nakaila apan wala ko kahibalog unsay iyang posisyon. Gipangutana niya ako, na ba kay problema sa imong sakyanan? Ako siyang ginan, oo, naay problema, murag naay may nagtulo nga oil nga lana. Kabalo siya, sige mo anak ko din ha. So siya og ang iyang anak miadto sa balay namo. Miadto siya sa ilalom, tugnaw pa man kayo, winter. Iyang gilantaw sa ilalom sa sakyanan kung unsay problema. Iya kong gitabangan. Naibalo mo kung kinsa ning tawhana? Si Melt Fair. Siya di ay ang Executive Vice President sa Saskatchewan Wheat Pool. Dakong tao di sa among probinsya. Ang budget nila sobra pa sa budget sa Pilipinas. Apan kay bulo ka, nag-alagad siya. May adto siya sa ilalom sa akong sakyanan kay tan-aw niya. Dito na antigo ko, kung gusto ka rin mahimong leader, ikaw mag-alagad. Kini siyang tawhana, si Melt, may adto na ron sa langit. Kung naami meeting, siya ang magtimpla og kape. Og ang ihatag nimo. Mao na'y tinuod nga pangulo. Kiniusab, ma-apply ni sa atong kinabuhi. Importante kay ni. 44, mingon si Jesus, og ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Mao na gihimo sa atong Ginoong Jesucristo. Kay bisan gani ang anak sa tawo, siya wala man moanhi aron alagaran
kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Mao na gihimo ni Jesus. So, mihatag siya og prinsipyo o iya pong gihimo. Versikulo 46. Miabot sila sa Jericho. O so naglakaw sila o miabot sila dito sa Jericho. O sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinunan o sa dakong panun sa katawhan, may buta nga makililimos nga ginganlag si Bartimeo nga anak ni Timeo. Ang Bartimeo, ang Bar, anak sa ilang sinultian, Timeo. So anak ni Timeo, wala ta mahibalog unsay ngalan niya, pero miingon siya, ang anak ni Timeo, buta. Ni anang lugar dagha kay kanang Jericho sa unang panahon dako na. Daghang mga buta nga mo anha dinha para magpakilimos. So si Timeo naglingkod sa daplin sa dalan. Kay gusto makakwarta, gusto mangayo. Sa pagkabati niya nga maodi ay kadto si Jesus nga taga Nazareth, nakabatian niya nga dinhay miagi, nakadungog siya mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pagkabalo niya dinha sa versikulo 47, mingon siya, Jesus, kaliwat ni David, kaloy in town ako. Versikulo 48, daghan ang mibadlong o mipahilom kaniya. Apan misamot hinon niya pagsinggit, kaliwat ni David, kaloy in town ako. Wala ba mo matingala ini? Kining buta. Buta siya sa physical. Apan sa spiritual, siyang kasing-kasing nakita niya nga si Jesus mao ang manluluwas. Nahibalo siya nga ang Misaya, ang manluluwas, gikan sa kagikanan ni Haring David. Si Jesus, ang iyang familia din sa kalibutan, gikan ni Haring David. Kining buta, nakita niya sa iyang kasing-kasing nga ang Misaya, ang manluluwas, miabot na. Ang mga tao nga relihiyoso kaayo, sila ang buta. Bisag naa sila'y mata, apan nabutahan ang ilang kasing-kasing, wala nila nakita nga si Jesus ang manluluwas. Posible usab na mga kaigsunan nga kita napuno kita sa relihiyon, apan nabutahan kita, dili nato makita, wala kitay pagsalig, pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kadaghanan ka nato nabutahan gihapon. Versikulo 49, mihonong si Jesus ug miingon, tawga siya. Busag gitawag nila ang anak ni Timeo. Giingnan nila ang buta, paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Og giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya og miduol kang Hesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta, magtutudlo. Gusto unta ako nga makakita pag-usab. O giingnan siya ni Jesus, lakaw na ang imong pagtuo na kaayo kanimo. Diha, nakakita ang buta og mikuyog kang Hesus. Wow, gwapo kayong paminahon. Nga siya, sa buta pa siya, nakita na niya si Jesus. Karon nga naayo siya sa physical, mikuyog siya ni Jesus. Mga kaigsunan, kung kamo nabutahan, wala mo musalig sa atong Ginoo. Aduna mo'y laing Ginoo sa inyong kasing-kasing na ay pinaka-importante kaninyo.
magampo kitang tanan, magampo kita atong tan-awon kung unsa may Ginoo sa atong kasing-kasing nga kita nabutahan. Dili kita makasunod sa atong Ginoong Jesucristo kung kita buta pa. Kining anak ni Timeo, sa dihang nabrihan siya, misunod siya sa atong Ginoong Jesucristo. Ang akong i-challenge kaninyo karon, ang akong isugyot kaninyo karon, nga kita abrihan nato atong kasing-kasing, atong pasudlon ang atong Ginoong Jesucristo aron nga kita makasunod kaniya. Magampo kita. Among amahan, daghang salamat sa mga lessons, sa mga prinsipyo sa kinabuhi nga among gihatag kanamo. Daghang salamat nga ikaw nagapreparar og balay aron nga kung kami mamatay makaadto kami niana. Lord, gahangyo kami nga kung wala pa namo nakita ang imong gugma, nga buta pa kami, hinaot punta ang imong abrihan ang among kasing-kasing karon, o pasudlon ka. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Hangtod sa atong pagkita,